Oy, unsa man santuta nagmilagro ani nga nagbuga man. Unsay imo na sulod sa imong ulo ako? Buka-buka ragot. Ha? Buka-buka ra. Ha, kasi na. Nya. Dili man siguro na kay sukat na. Sukat. Katong lain. Kaya man eh. Kailan sang ko anak mo bilid oy iskadlaw isa po ko andra na tatko na lain sa baka nang way kuan kana kanini ni dapit Namugha lagi nila. namuga lagi nagyud-yud iya man ni yud-yud kulis yang nuni Nibawi sa nimo kay nalain man kagana kay wag giyabang arinula. no kay di naman jud ko muna ba ang iyang sanina iya naman jud maglaba tapok naman tanan bahala og maglakaw na mag-bread pra. Ayaw na awak dia kan ibu ta. Dah kau ya. Unsay mong mastorya lang nga nagkuan si ako. O mao galing nang permanente nga magkakita ko nga naay trabaho mabuntag. Awak dia. Kanang dako ang premyo. Si premium. Ako jud siguro hagkan permen iyang kalo-kalo. Lagi bokeh lah. Ayaw na pagpinuha o gabok na kay Igo rasad og Igo rasad mo adto dito di maka bokal tubig kay naupos na. Awak dia tay maigo ka. Nenek mam. Nini man. Ito. Hai. Ina paghay dito. Uy, unsa naman na? Nagaglo ko dia. Inahay mga katiktik. Hai makitek. Mas ganahan pa ka maging ani si Wakula kaysa mag-computer. Nanahan ko oy. Yo guys, siguro mabugto na ang plastic ko. Kay malipay man ko magtanaw-tanaw kaysa mag-uulang ko ng sigig ko ang kuan. Tama na na ay nagkadunot-dunot naman na. Tabang no si Gisa. Ayaw pa dool ha kay basi maigo ka. Nakatuon mo ko nila mga papa. Tampa. Ang kamay. Sa grabe ko. Dili kayo gamay raman ko ng imo ko ano. Tusok ibaliskan pang tanan ng asa mula kong kabuak. Tuga utong.
Daw. Buk no. Nagmay. Ang daming mga... Ayaw na nagbagbali ah! Sana chicos. Aman to lang siyang kanya. Kung kinuha niyo mo. Naku ka ikaw na ba antik balik yan lansang. Bali ba ko ana siyang naong. Bali lagi nga ni man daw kay mao daw kuno iya. Dili ka ana ko bali ka bali. Ya magbuga anak. Bali na mo nga mga agta. Bali mo. Anak. Kana siya mo misakto. Bali man to balik ti mo sa kadulong to. Oh. Luan to ganyan eh. Dapat na ayaw na ko kinuha. Tunga kahoy, tunga. Ito. Lain to tutok mura. Ayaw na kay. Oo. Hello. Unsa pa imong masulot nila? Wala gid kuan anak magmaayo lang og magpermanente na nga di na mo adto sa kompyuteran mag guna-guna na kana jud og maguna-guna siya ni sadbot ni sa kuan. Unsaan man nimo? Na, pag kana ako siguro Lutoan ni mag fried chicken. Oo, permanente magpalit ko pirmi. Yahara. Wala. Fried chicken daw ka permiwak. Yana o tanawa ni buak no. Bali man to magbuga niya. Sugel ko kabuak ato bali sakto. Oh. Tuduan ni kaniya ni yung pagbalik mo ha. Balik ti mo ato ibong naong may do. Mayroon po pagbalik tayo, maram hubag-hubag na rin dako iyang naong. Ayaw po. Ana, ibalis ka daga. Ana, tama na. Ayaw na kay di na kaanak kay kahit na. Kana rang na. Ay lang sindagan. Ligo ka? Oh, ligo. Ligo ka? Oh, bukas wako, tanaw buko. Ayaw na doon isa. Kapoy magtrabaho no. Na kapoy lagi magtrabaho di kayo magsigig taraw ka muna kog ang kuan. Kapoy. Tinagya ang lagsik. Mga katik-tik, ganahan ko kang ako karon adlaw kay nakugihan man siya. Pero ganiyas buntag naglalisay na may anak kay ipayabo sa akong ihi sa Rinula. Pasuhol, ingkong suhuli pod ko paglaba. Kay kana imo karon kay di man ka mosugot kay ako may nagyabo. Di na jud ko mulaba sa imo sanina. Ikaw na maglagba kay tapo ko na ako naggabas kay nagabas man ko dito kahoy. Wala ako'y puli. Gabas siya nahurot po niya pagabas. Antod nagbugha. Nahadlok siguro ko siya ay maglaba. Na maurat ko ganahan ko ron adlaw niya. Amot og di na baka ni siya mawa ron adlaw.